Hi guys, good morning. Si Mama nagdukduka na dito sa kusina. Nagdukduka siya sa plastic kay para pang haling. Nga si Mio to si Mio sa gawas. Sayo kay si Mio na gawas. Nga mo kuhan karon pamahaw saging. Alam mother, wala man siga mother. Di, awak di. Agiw. Look up mo si mother dami. Ano ka iring o? Nailaki na ng iring ma? Ha? Nailaki na na? Isa ra laki na na? Kaya sila dua laki? Orang. Kaya sila dua laki? Kawaran Japon? Yan ang laki na. Kawaran dari Japon? Hindi pwede. Naglaron ka lang. Katuging amo asa dito. Grabe. Kawatan. Daw ala. Mani, kaning okra unsa man ah. Wala gini magyurot ang saging. Napaman o. Igo ako nagkanon. Ha? Kani, okay pa ning okra? Sabi ko ang gabiin na wala. Karon na lang na ma. Nya palit din ta ginamos. Oh, lami na kay pamahaw. Sindi. Ang likod nako akong gibutangan sa kuan, sa nina. Kay sintan kay likod. Ala. Dera siya dami. Oh. Unsa man kada na agay gipaak-paak na nimo ang buwak? Ha? Imo na gipaak-paak ang buwak niya? Goy. Tali ato ta dito sa sulod ta. Dito ta sa sulod ta. Ha? Ako ni balik sa gawas karon. Kay narabay daghan kay sulip diri. Nya. Matakdan kani sa sulip. Sige, pangapina miyo. Pangapina. Pangapina, ana. Agoy ginukugilaan na nimo. Wa na impas. Uy, panso na madil. Ayaw. Ayaw kani kape. Ayaw. Kay pait na pait. Unsa man ning sudan ni mother? Sudan dia. Daw ni ah. Sudan papa nung tiit. Kamatis. Sudan ni mother kamatis. Walay kuan ma. Na ang pako. Na pa ang gatapong jimbo. Ay, sayang. Nakauna lang gid sila. Sada magusad ang pako. Santi Mercy to siguro to Santi Mercy naglaw sa kagay ay kwanda Davao da. Ako mo tortura na to guys oh. Wato ba sila uban hinung pene. Iligan. Niya. Wala pa na naluto ma? Ah. Naluto naman siguro na. Oo. Parang bukan. Mahaw ta karon guys. May kanon na o. Asa? Balilo. Lah, isa pa. Unsa man ya? Hoy, unsa man ni? Ba. Hoy. Unsa man ya? Nang sa kay kaunda niya. Pas. Kana may kanao. Kanon. Nga dana nagkalat lagi na gyapon rin usa mga sagbot-sagbot dana ang mga katot ipanglabay kana. Para kahinlo. Kato ako sa hina ba giingon ako sa imo ha. Ha? Aha to ah. Utik gani. Ha? Utik. Nang to aman dito nakapaingon. Sukulit niya. Ha? Sukulit niya. Itong brown? Itong naikon ha? Brown? Mm. Nga ana oh. Ay ito adin niya. Igatag ko nimo. Wala to gyatag diri beto na ako gisabit okay. Nabasa to agi kan sa ubos. Daghan ko na ba to? Gani. Pwede man siya itindog siya guys oh. Oh, dami pwede sad siya ikuan. Atong tangtangon.
Pwede ni siya diri. Ana, tindog. Ya, tuyok. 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 Dili siya pwede di eh. Gamay di siya. Hindi siya pwede guys. Kuan na to si kaon-kaon si O. Ang Plastic. plastic nga. Itong gutan na giluwa lang niya. Ay, giluwaran niya. Anang ano, nakaabot mo sa plastic dana. Lagpos lang. Kaning isa, pwede ni siya. So, ayan. Ninyo. Mio. Schedule na ba karon ni Mio sa deworm? Pwede siya, anak guys. Wala na ka to yan. Yung papa ng sorte. Ha? Wala na ka to. Ang? Yung papa ng store. Ambot lang ka ha. Nara diya sa ospital. Tura sa ospital? Tulis ko yan. At tapag yapon sa Cagayan di ay? Yang duaan ni Mio oh. Nasa ni store. Hindi pa maak ng ilang garigi. Sige pamaak. Akan ko sa ilo. Pagkumpiyansa ma sa iring. Nagtuo siguro kag di ka mahimong iring lagi. Oh. Mio. Mio na mo. Dana. Dana ra ka. Bako na ginasa kay di din na nagipulong idaanan. Ha? Naapa man ka ikaw may naulahi. Ay, siya'y ulahi. Ako kung magkuan ko pag gawas na ko, wa na hipos ako ng idaanan. Wala siya, mura na siya. Naaman ka. Mamahaw na si Mio. Gigutom na kami oh. Si mother. Wala gini magipasiga ang suga. Kani si mama kuripot. Gini si mama sa kuan guys suga. Wala niya gipasiga. Ayaw naman. Ha? Mama ni magiinuman kagapon Mio no. Gabi eh. Nagdala ko sa kuan ni Mio. Yang pagkaon. Kaya para di ko magdali-dali sa kuan lakaw. Kasi din ko Mio yabo Mio. Na. Am namang Mio ha. Okay. Okay. Unsa man di ka kaunda na? Naanad na manggod sa ni siya sa kanon. Kanon. Nay sardinas di mo dato ma? Sardinas lang ta daw kanang kuan okra. Pasigan aw. Ama na ni kani? Trabaho. Asa na ni? Ano? Kani? Dili pang ngurinti na ni. Nah, nang sa nang saksakan. Si Babaw? Ko dan ikaw ra. Brownie, ala naibog si Brownie. Ato matagan si Brownie niyo ha. Dala Brownie oh. Wa nagkaon. Nagkaon si Brownie, una ni Brownie nabuang sa mana imong gihat. Gawa na ano dito dito kan. Lah, siya ba? Bukong ginuot ko.
Kinsa si Mio? Ano naman? Ako mahon naman ta. Tamahan na ta. Lamamahan namin guys. Lami among sudan kay okra. Fresh okra. Gihatag ni Lilin. Oh, gipalit mo na ma. Gihatag ni Lilin. Dara, hindi na sa saging. Asa saging. Nya magkuha ko dato kuan sardinas. Oh. Transfer sa tada to di. Transala na unsa man imong kuan oh. Pake transfer sa tada dito ha. Huna-huna ni Mio disturbo ka sa akong pagkaon ha. Handa na ra ka. Dili mo na may lain na nga kanon mo katong tibugol sa ayo nga dako. Para pag kuan magudto, dagko na. Kuha ko sa sardinas. Kuha ta sa sardinas diri. Pukawan si Duy ma. Kuan unito sa niya ang ano sa niya ang bidoy. Pamahaw na. Or mag corn beef ta ma. Sige. Kani duha ka sardinas. Nay mo ininit diha? Init pa na ah? Init ka kay karon pa na ko buntag ini. Akong gikuha kuan. Birch tree daw. Ala. Walay kuan nimo. Kinuhaan nga kuan. Birch tree. Birch tree na lang og Milo mother. Ako isa ka birch tree, isa ka Milo daw, isa ka duha ka sardinas. Kay di naman ni nako siya kuanan asukaran. Gina kay kaon na ta. Dayo toy. Yo, dana kami yung kaon kadana ha. Silong ka. Ha? Dayo pa ni silong Yan. Mahaw nami guys. Guys, mamahaw nami kay naka-prepare na si Mother Earth. Yan ang hugas na sad ko sa akong kamot magkinamuta. Kay na ay okra di ara ang among pagkaon karon. Si Mio humanag kaon pero agsibangag gihapon. Humana magkakaon dihara ka ha. Sige na ma, mag-pray na ma. Ha? Mana balik nag-pray. Nag-pray na si Mother Earth, so kaon na ta. Kay si Doy Doy wala pa nagmata. Hurot niya, impas na. Nya, with Milo dayon, aso kaya ni ma? Wala. Ayaw na. Guys, di ara guys. Okra. Iniibay sa ubang sudan. Humok pa da. Isa na to na ko ato gahi. Mio, dana ka. Kaya may nga nga. Kuan. Ngayon guys. Mahaw tayong tanan guys. Tanan. Nga na ay sardinas wa nagiluto ni mama kag gitapulan. Kung saan naka-video kaya niyahan ko ang cellphone to aman ni utik. Nag-video ko dito sa ato mi dito sa iya ni ko Atay? Dali budog babata. Nya. Wala na kuan. Wala na. Nga. Wala na play? Ngano wala man na play? Napli man pero alang na kuan. Ha? Kasi ka As nagka-off ang video? Nagato si mama dito sa ilahan ni Kuan, Budog. Kay katong eskwela ni mother ni Agi, nakasweldo naman siya. Unya, unya, gihatagan pud sad niya dito ang mga bata.
Yang ano wa maka nag-video lagi. Dapat nag-video ka. Nag-video Tanan imong ganap mother, imong i-video. lagi ko dito, pero wala na. Kuan lagi kay na-update ko ang kuan. Na-update yo ang Sabi na ko, kuan na, nakle. padayon. Nag-gipli ko manggod. Unya kalit na nga. Oh, Hmm. Wato nimo na play mother. ay, nag-play manggod nga. Wala ko nakikos nga. Makapagod na ako sa atubang nga. Nga unya nga naman wa man na kuan. Sayang laman. Tik mo sa video. Ay nag ato pa dali sa tik dito. Ibang dala ko. Asya mo na ay video dito. Kaya, Na ikaw noon wa na hin kay video dito. Nya, kumusta man ang mga bata dito? okay lang ba na? Hmm? Way klase nila di ay. Okay nga ito na eskulahan. Nya. Nga. Sasaksak lang ako amon sa pinagdalan. Nya. Kunyaman ang migi. Nanimpo ako para balo na mo ugma. Nya. Nga. Uli lang migi. Pero ano, 200 na ko. Balo na ninyo ha. Nya mama ito. Hindi ada ribet ito. Di ay. Baik na siya. Sila ng buhay ano mga batana. Niya mama ni kuan ara dito di ay. Yung madas pa na. Kaunta guys. Kasi nakupahan, balisin ko yun pa. Nya. Isda. Kasi manok ko dala. May no. Balik mo ba ang normal ng mga pamilyahan nila. Di na. Isang kilo nga. Kasi manok daw. Kay unsa pa nga nag puspos naman sa kuan. Sila duha. Ha? Sila duha. Sila duha. Ang ngay pampakog. Kanag yun. Suya ay na sila. Way buot. Kabubuoy lang na ilang mga bata anak. May lagboy pata. Tao na magi katapusan tigong besan eh. Bayan ako katag na akong kamatayon. Mabalik pa ba kang normal na nila? Di man kay sila ra. Di man din yan ito sila ra. Daghan ng itabo na anak. Pero luoy yan ka na ako. Saan ka man? Kung kaya sila naroon na sila gumikayan. Mao. Dili na tagkuan kay ngano. Obligasyon ka na nila. Ang ato ra na support. Pero og sila gani mismo nga wala gani pakialam na, sorry na lang. Mga tanak ko. Kasi mga tanak. Tawagan ko din. Nya. Mga abot na magi. Migay ay kawilan cellphone na may pagkatakuan nga way load. Gani. Meron siya unay man sa kuan. Katawag-tawag siya pero dito, sa pa may load niya. Di man makatawag kung walay load. Ako nag... Tata ginigit. Reply. Nya. Kamusta naman ulit lagi? Okay rin nila, kamu. Di man nakabalakan ma, kaya naman yung lulo dito. Lula. Kung maaman mo nag-eskwela, sabo na Japon. Oo. Dahil ito may bawaan karon. Naghubo na sila ka. Naghugo sila. Sa tahan, nagniwang. Samot na itong amay.
man. Kay kuan man. Muna giingon nga ang abroad ta para sa pamilya. Nga kailain naman noon nag ulian pag abot ni. Unahon ng uwag. Yung mga bata mo yung kaluluoy. Oo. Nang natunog nga ginikanan ng mga di na masilbi sa kuha. Matong din na sila kay wala man ganit pila na pagtabok at kuan. Kulahan na dayon. Hindi gisudan ni mo miyok sa dinas. Pati yung papatsit sa Rosarta na. Sing ano ba ni Ate ito man din na ning balibon niya? Kaya lang 50. Ano yung 50? 50 milligram. 50 milligram? Hindi nga lusatan. Tingnan lang nga lusatan. Palit ko lusatan. 50 milligram. Plus na lang Wala na iyaw. Isa na lang kabuk. Ang imo na apa? Plus na lang. Paabog man po. Pangayo ko to sensor. Pangayuan sundan mo na si Papa sa center. Kung ako ang pangayo na iya dana perminte. Na Wala naman may nakapangayo. Baya. ayaw ginakalimti ni mo mama. Kaya sa center man good na ay mga free nga mga tablitas ingon ana. Mama sintrong mangayo kay budget niya isa ka buwan. Sa center, Na diha ka magkuan kay. Yeah, kay tagalan ta tag sa kabukinan ni napulo ka adlaw. nangano mga nagtugbong dito. Ay karunay biya ka agtugbong ma. Unya ni mo man nakalimtan. Siya happy. Di ni mo na nakalimtan. Ano kung kuan na. Sa agtuan Wala pa man mi dito sa kuan. nagigiuna unta nimo. Ako Ay dili man na ingon nga agdugay kay ka hublot dia sa center dali raman. Kung tanong ka sa midwife de sa center, maingon ka nga. Sige magkakuan ng yahang kuan sa iyang dugo kay na may among BP nga kagalingon ana. Basta kay pangutanon lang ka ba, pero di ka pangutanon di ayo. Kay katuwa ko sa una nga nangayo ko gi kuan kuan man akong dugo. Ay oh nagtugbong baya mo kinagkuha sa senior ngano wa man mo naghapit. Nagpalit man ko datong balas niya. Siya man mo yung naglakaw-lakaw. Ah. Pagpakapalit na kong balas og simento, nagditso man di kong tungas. Ay di mo na kalimtan ma. Kaya nga di mo na i-monitor. Libre naman na sa center. Libre bitaw. Nagdito ka sa farmasya, palita kay 50 yan ang isa pa. Grabe na makaroon. Okay raman ang kuan lagi pero nga ingan na nga di nato katag-an nga kahutdan unya. Oh, Kainom pa mo siya karon. Palitin na siya para ugma. gani. Ayaw paglinte. Gani. Wa ra bay. Ay. Mayo. Lingi din si Mayo guys. Guys, naay nagsuri sa Bulinaw, magpalit si Mother Earth. 180 ang kilo. Isa ka kilo labas pa na ah. Pwede pa ma kilaw. Para kinilaw. Para kinilaw. Ang kana ma. Namin siya butangan sa kuan bitaw, itlog. Ay, Ahurot na ni Dani. o, Bulinaw gyapon ni Dani. ang kuan na ni Winada itlog kay una Ay magkaluto. gagmay naman da. Ay Dili. dagko naman da. Una man nagkaluto ang itlog. Dagko naman. Oh. Ang sana gid ni harina. Harina Na magic siya. sarap. Kaya dagko naman oh. Bulinaw ko. Sabi nga kasi sabi nga Bulinaw nga nay tiil. Isdagot. Di ka isdagot. Aw gamay naman di ay. Di gamera kay tigag mera ko tay na 5 ka kilo, na 4 ka kilo. Ilang kilo? O di tira. 180 ang kilo. Na dito yung mga 180 guys ang kilo. Nanay sudan mi diri sa balay. Si Rich mo nakita na ni siya sa vlog kay naa may vlog lagi nga dako ang kuan taas ang video unya naa siya
Nya unsa naman lay i-upload kung kuan nya nakita ni gid sad ni siya sa vlog. Likayan nga dili makita pero nakita na jud sad siya. Naka-upload na kadani nga nakita siya. Kay katong kuan lagi nga akong gikuan no taas kay nga video niya. Di man agkalikay nga ang isulong nila nga ng video sa di ag kita. Oh. Ato ag i-blurred, lain mo lang kastanan kay katong gapud na akong atong i-blurred, lain mo kayo di. Ah, makita na lang ni si Richmond, ha? Ang Mio nga gamay. Ang Mio nga gamay. Tara si Mio, oh. Tara si Mio, oh. Ang tawag niya. Okay, di na, ah. Nalaglang tawa siya. Papalit ka ni mami sa balik ni mami ha. Agay, agam ka na na. Ala si Mio. Ato rin paduol. Unya pa Ato. Ha? sa wanang baya. Di man sa wanon. Di? Hala. Hala, ginoo ko. Tuno. Pahina pa man sila ni Riri Kanos ah? sa eskwelahan. Dapit. Eskwelahan. Di as mapua? Nya. Iya kumuton. Lah. Di man. Ayaw may giubo biya nami. Ala, giubo di ka, Richmond. Ayaw may giubo di na ade. Buka. Si mama nagmaritis na sad. Oh. Dugay kay pagkasulod. Kawas na mi. Mio, ali di Mio. Nagpalit ra na siya kung daghan kayo. Oh. Di gid nagpalit na ara na dana sa kuan. Karsada. Pero tag-isa ka oras ay pagkasulod. Itong sa natupasok sa diha. Nagilaw ka. Adi ko kuan ma kay naglain ako tiyan. Ay pag-islog ma. Katulo na ko nagbalik sa kuan CR. Katulo ka upat. Siya, Ha? itlugan. Itlogan ko no. Di na pwede ma itlogan ma. Harina. Harina magic sarap kay ngano kung itlog. Kung itlog man gud dali ra kunog kaluto ang itlog unya ang harina. itlog. May yum.